Kap. Tuman. Kabasan na si kayo. Kapsama. Nang takuwak. Nang tako ka, ya. Oh, pero magano malagi na ni. Lagyan ka na. Paano kayo? Maong tanta ka una ka. Nang takuwak ng cellphone ka. Active si Mike yun. Code. Patabisi. Tagalitan dyan, basin ng sityo. May mata ba? Ay mata ba eh? Yan dapat. Amay ang dugo to. Aya. Diyan lang ni. Aya. Nararaya, may nang tawag siya. Ata, ng tako. Api si ni. Dumakam. Aliwa. Matako. Gini mo. Si Kilo natin matapulas eh. Walay aroma silpo mo bala. Ang kapula, tala pala naglalante. Baliw ka magano ta, salata mo yan. Oh, tanalap. Siyempre nalap la. Di gawa ka. Gini ka pala yung padara. Kasi ay, ako na. Kay barangay at kay maniagan. Ako na kasi ay nang reklamo. Nalang yung kapitan. Katon uman so patakaran sa sayang barangay. Pare patas kami na ba dya palo. No so pa ako na si Katoy na unor. Akaw na. Akaw na kami. Katon natan sigaw mo marake. Aman so sangkara ko panyagaw mo maliw kay silpon sa mo saratan ni tinakaw ko. Sumakiman tapulas eh. Yan. Kulit password. Ako pala, takag ka mga Yan. Saksakutin mo. Anto okay kalat satan o balo anti ka pa mo balo o atala. Ay lakap. Ay sa Atala. Kilata. Thank you ka. Salamat ka ba? Thank you ka. Kasi sa kila madam takao na eh. Mana talaga. Katakao na eh.